Kitang tanan, pwede mahigugma o pwede pod masakitan. Labi na sa tao kung asa ta na in love. Pero, angay pa ba nimong higugmaon ang tao na dili kay ikaw ang iyang gusto? Angel! Uy, bes! Sorry na late ko. Ganina ra ka? It's okay, may gani nakabot ta ka. Siyempre, uy, mag-best friend good ta. Unsa naman si problema nimo? Nganong gipadali-dali man ko nimo paari? Wala namin ni John. Ha? Oh my gosh, tinuod na. 3 days ago. Kay, unsay reason? Paniya na dawat ang nahitabo nila ni Angel. Gosh, di ba patay naman siya? Oo, patay na. Patay na pero hantod karon, di pagyapon siya makalimtan ni John. Na halos tanan, ako naman tagibuhat para niya. Pero mao ra gyapon. Asa man ko nagkuwang? Para nako, bes, wala man ka nagkuwang. Nahatag na nimo sa iyaha ang tanan. Pero ngano iya man to gibuhat nako? I don't know. Basin dili pa niya ang dawat ang nahitabo. Mong nabuhat na niya nimo. Di na ko kaya. Di na ko kaya nga mawala siya. Bes, kaya na nimo. Pero unsaon? Siguro dapat lang nimo dawaton unsay nahitabo sa inyo ha. Kayanan ba jud kanina ako? Oo, kaya na nimo. Kaya na nimo. Tuwato na ba na ako ang tanan? Nawala na jud ta. Siguro. Panahon na nga. Kalimtan ko nimo. Kayanon baka ni nako. Kaya na nimo eh. Ikaw pa. Salamat ha. Para sa asa. Sa tanan. Kinaagya pong ka para nako. Gibuhat ra nako ang angay na kong buhaton. Para madawat nimo nga. Wala na ta. Dili na ta magkita. Dili na. Kay ba man ka diba? Na mo na ang last na kong adlaw. Sa kalibutan. Salamat. Salamat sa tanan. Sige na. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang. I like her.
gihatag niya nimo, way makatupo